Ayo, Beng, ayo. Ay, miss, si Abing yung gipangita. Beng! Beng, ninangita si mga Beng! Uy, unsito yun mo ka Abing dam? Mamisita ta ko sa iya ba na siya? Unsa? Mamisita ka? Okay na ka? Mudayon kuya ha. Aw, lingkod sa drida mo, kay tawagon ako si Abing. Unsa naman pud, Paps? Nay, mamisita si mo, atubang na diri oh. Ay, ya, pwede ra ba nga mamisita ko sa imo ha? Bing, mamisita do, atubang na diri ba? Sus, sa muka namisita na pud. Tinuod, giday, mamisita ka na akong amigo. Uya, dugay ra ko gusto mamisita sa iya, oy. Dugay ra ko nagpugong-pugong sa akong gibati sa iya ba? Aw mo ba? Abi na kung napasmuhan ka. Gang, pinam day edad ni mo, gang. Sunada mo ka mamisita sa kuha. Nag-17 ko gahapon ya. Sus, ginoo ko. Day, gang, kanang balik sa sunod tuig, gang. Pabuton ta ka inig-abot ni mo 18. Diha na ka pwede manguyab sa kuha pag edad ni mo 18. Sige, karon na ayaw sa dili sa kumo atubang si mo, ha? Ya, basi maunan pa kog lain babae ba kung babalikon ko nimo sunod tuig. Ay, sus, depende naman na. Kinsa gyud pilian ako. Sige na, gudya ka. I love you kay ko sa imo ha ba? Sus, day, uy, 17 pa ka ba? Di pa na lagi pwede. Sus, day, uli na lang dito sa inyo, day, kay basi masakitan ra ka. Basta Bing, mo balik ra ko sunod tuig ha. Sa muka, gini mga bayhana, uy, samok-samok sa mga adlaw. Ayo, Bing, mamisita ko sa imo, be. Na, Bing, nalang ko yung mamisita oh. Sus, pagi ko kasulod, naana po yung samok-samok. Pastilan, uy. Ali, ma'am, dayon, ma'am. Ay, di pa nawag, Paps ba? Lain, bukibig patindugo na yung mga sa gawas na. Ay, ma'am, sunod yung mama. Sa muka niya, uy. Ay, Bing, 18 na baya ko. Ano baya ka nga? Mabalik ko diri pag 18 na nako. Abi, man ako di na ka mo balik, uy. Unya, Bing, anak baya ka pag 18 nako, kita na. Abi pa lang, isiboy ko. Nga, daghan mo gud kay mo. Maglisod kong pili sa inyo, ha ba? Hilas mo kayo nga upor, ang agi oh. Sige na, good Bing, be. Andam na ko yata tanan sa imo ha. Sus dam, uy. Mao ginatanang ipangsultis mga babae sa kuha. Sus, ambot lang yun, og napapagay babae nga masaligan ron. Mao nang maglisod jud kong pili sa inyo, ha. Ay na, good Bing. Isa ka tuig ba, di ko nagpaabot sa imo ha. Di ko gusto nga maadto ka sa laing babae ba. Grabe, yung kagwapo ni Abing, uy, di gil makaya. Kana imong giingon, hunaw-naon sa nako na. Sus, tagay sa kog time. Grabe, di ka maloy sa kuha. Ikaw na dyan akong lalaki nga gusto ba? Basta, yan na, tagay sa kog time mga muna-huna. Ha? Sulod sa ko, eh. Ano saan si Abing gibiyan man niya? Grabe, Abing bay. Wala man dyan siguro siya gusto sa kuha. Uy, Bing, gibiyan man to ni mo dito. Ay, Paps, ikaw rin bahala na, Paps, na paulian sa katulugon kay ko. Ay, Dam, di kalibanga, manday ni. Balik na lang daw sa mga dadlaw. Gusto baka makakwarta nga dalira, magdula na ta og una game, i-click ang link nas comment section no gi-download kini. Magawas diha, login og register. Kung wala pa kay account, i-click ang register dan ibutan namang contact number, password, referral ID og verification code. Pagsulod mo sa dula daring kay libre nga frequency dira nga pwede mo experiment og dula. Daghang kagapilian nga dula na Dragon Tiger, na color game, color lang. Pero ang the best nga dula na manang mines, di kaya ni mong bomba para nindot yung pagmarta pananglitan. Nahurot yung frequency nga gusto pa madulay, click lang ang plus sign sa taas, mamili ka 100, 200, 500 o 1,000, Gcash lang gamit. Kung pananglitan, daw na pod ka, na gusto ka mag-withdraw, i-click lang withdraw sa baba, Gcash lang ka panang gamit. Usa pa yung madugayan, magdula na tago na game.